Ayun guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and promise na. Part 2 na guys. Ay mga idol, ari mo diri pilot. Kamu ka sulay panuway. Erag lang. Ano ka? Karong adlaw di ka magkasaha karong gabi una. Ay ko Ay, pasahan ni. mabasyat motor sa wala jacket okay ra na. Panutan yun na ba ka jacket. Panutan mo na kay ang problema ni dili matulog. Dili matulog, di ka matulog. May ibo man og mabalot siya. Nabalot siya. Hangin di ka sulod sa problema. Problema ni. Orang bata ba pag magilo. Magpay tricycle ka to ano mo. Gani mapanutan ni siya. Mapamutan. Panutan mo na siya. T-shirt ra. T-shirt ra no. Kuha ka dito medyas, jogging pants, jacket. Kasi wala mo sa pantalon. Pantalon. Na pantalon ka? Ah, Medyas na lang Just o na. jacket, ha? Aba ka t-shirt, pasig na basa na yung sa t-shirt. Ano ba sa t-shirt? Sa t-shirt. Ano man man ba ka? Kaya kuha pa ng kulatahon. Gagagay ko ano yun. Ay, tulog ka oras pa mamidin. Ari, Gamay. Gamay sa no? dako gid ay. Ha? Malingaw yung kita na silot sa balisar. Kaya ni batik sa butong nung Nara ko kung sa man, maghilot ka na. ang yawi. Ano nangyari sa ito? Kada sa bag. Just na lang, t-shirt or jacket. May jacket, sweatshirt. Ano, nilutot jacket, di ba ka? Gamay. Patay matag ang lamay na rin sa... Ano lang yan, ano, nagmulaya sa upat mo. Ako mahilot, okay? Hindi na siguro niya, bago mo kaon. Ano, sakit kay kamot. Unang gid ya. Man. Aray! Hilig ko og kinamot aray. Terus iwas punta sa ano, pasaya ka limang mo. Wala kay ko ana. Taas kayo na. Ano nangyari mahal? Hindi ka tao pa siya. Awan ya. Ano sa kagkita siya? Ano nangyari? Butang. Patanaw nasa pan. Nasa anang Patay siya. kan. Pero kamay siya. Oh, piya. Patanaw ko ni. Kana. Kana. Duro. No. Kana oh. Tanaw ko si ilaw mahal. Kana. Kana. Dara mahalo. Nana, ikajut lang. Ay kajuton din. Kanang upat sir, ay kalimot ha. Ano yung balay-balay sa pasmos kusugan upat ka side ha. Nga na mabunggang na hindi na mong kagon. Mo na napili sa tuang. Aray! Oh! Ano yung balay-balay sa pasmos Aray! kusog ha. Sakit na may? Dako kayo! Aray! Aray! Magdagamay. Aray! Ang kamot sir ha. Ako lang hilot. Ay nagtabang. Aping! Nagtabang mo nagilot. Ako lang. Kaya rin na sir. Aray!
man. Para makapaway po po naman. Aray. Siguro pa naman. Gamay. Grabe. Saya sa mong lawas. Ah! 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 Ay, ah! What are you doing now? Batik sa mot! Ang dami kita pasaan ni Kule. Hindi ka munda na. Ah! Oh! Yung sakit mo man sa baga. Pas mo ulit. Pas pang kayo. Natakdan mong kuanin niya nga. Maghapad di kiri gabi eh. Lami kay katulog. Alami kayo eh. Risko kayo. Oh, niya. Electric fan gusto kayo. Lami ah. Sa Manila. Aircon yun. Bat 9 years. Ano sa biglo pa mapuna karon dugay. Ay, May mo gahon. Dugay pa. 40 na biya ko kapina. Ano na kasagaran diri nga igo. 5'8 pasaka. Pasaka. Kasagaran ha. Aray! Kung nagaligo. Sing naghilot mahuman niya. Kakailis dahil. Pasikap kaagi kag kon ba pharmacy. Oo. Unsa to sir? Alaksan ipang beauty. Alaksan FR kay sik ay. Dali at sakit na kayo. Tabang na. Ay, ah. Aligo sa buntag yan ha. Oh. Ah. Oh. Grabe simot siguro ako ba? Okay. Ah! Hindi congressman, hindi na maligo. Okay? Ambot. Bukan na. Maligo ka, paundangan ka ano. Bisa na yung ingo, wala mong hilot. Kanang kita sa puntan kita. Uwas maningil na sa ano kita. Mangundang kita kaligo mga idol ha sa gabi. Buntag Buntag lagi lang. daw ang ligo. Bago mo, bago. Bago. Pero lang kung habong ka kanal. Tagsar ang kanang habong kanal. Hindi makamag mong abog naman na. Gani. Yun lagi. Kuwan lang, murag aliing, no? Kaya nga to ang mga sa kaya pagkabas panahon pag maningil na, wala din. Hindi ba, yun dali. Ang himungo niya sir. Kaya na kanya palingkurong. Hindi ko din ko no, may kusog. Ay! Ah! Ay! Ah! Oh! Dapat pa kaman. Adali Ay, dali araw eh. Sige. Wala ko'y barya. Dali araw sa lakot ko, jacket. But, Motor na. tricycle. Motor na. Hindi ka na pala motor na eh. Ano, motor na mo? Ang pang-partition, hindi siya. Uy. Bago na nakaniwan Sa ang paggawas mo. Pagawas. bago na nakaniwan ang motor. Bukat kayo. Isara? Ang register. Sakto na ba may pagaway ko Sakto din. Hindi ba bawal ang fan electric fan? Hindi juga kamay. Hindi no? Ano ba? Pay mo. Ikay ka sentro. Sintrom mo ay may dako ba? Kaplit ka. Ay, po sentro ka magpamutan. Ano? Baka sa mga lang. Ah! Oh!
Sino ka pa, sir? Ah, dapat na ino. Ay. Sa duha ka pa, sir, mo na yung pinakalamig dito. Ah, Kapag nitambal mo, sir, nga maundang sa ka. wala din. Okay. Ah! Mahilot, sir, ha? Kaya maglisod, magduha ka maghilot. Maglisod, tunaw ka, duha ka. Tabang man. Ah! Tanong, gano'n. Asa? Tatawag ko sa tanong, sir. Sabaan ito, ano? Aray, tingin sa kita dong. Ah! Ilang kinatatin na ba? Balik ko po. Ito, kung makalugar ka sa 7 days ka. 7 days. Kaya nga kung gawin focus, ang imong pas mo. Kaya ang pas mo, bukag ka na. Kaya pag matake sa pas mo, atake ka na si sugar, high blood. Atake na siya. Ano naman? Ungot man dugo niya. Ano, di ba karon? Pag undang yung basa, wala din. Hindi na mahitabo ng paralyze. Hindi ko dito mainom. Okay. Binta, di mo inom? Ay. Mas grabe. Mainom. Mas madali tayo. Richard. Manawag ni Dagan. Richard. I-off. Ang cellphone. Oo, bro. Ano ba, i-off siya, mas dali. Sugyo ka siya. Off yung cellphone. Okay, mukhaon mong gulo. Kaon dyan mo na bisang lang. Off lang din. 30 minutes, okay lang. Nakaipit kasi na. Pero maipit ang kamot. Nitabang nga mo, napitiwaan ka mo, di api lang pa. Talaga mas... Halos mo, luto ng ulit. Mato. Okay, mamangod ka balogod. Hmm. Palikay ba, na, parang pa, sayo pa ng ibawaan. Okay ba na? Pagkaligo na dito, tayong katulog, malamig kayo. Alami kayo. Hindi mo, naka-aircon ba dito? Man, Magok siya, ang parting habuka. nanay sa Manila. Okay naman, okay naman din. Ulat lang. Gusto na ka, sunod buwan. Ulat lang. Tinuig ni. Tag-20 ka to, ano ba ito? Tag-30 ka to, Lami kaya ang ano, aircon yung makarinig. Gikan sa trabaho ng ligo. Sa mo, tag-gikan basketball, ligo. Gikan volleyball, ligo. Gikan zumba, ligo. Muna ako sa una ni, kuhan ko niya akong mata sa una. Action ka, bata pa ko. Zumba. Gamay pa Pwede ni. na mag-ligo-ling ko to, sir. Ha? Pwede na mag-ligo-ling ko, sir. Nakunin mo kay Kulma. Bagay ikag matabangan. Aray! Ito, dilit niya na naghilot ng pagkulog. Tambag ko kung sa'yo di balik. Uy, ang dangin na na. Hindi mo mangundang, ako po tamahin mo. Kato, ano to? Grabe man to karte. Ang basa pa dito. Di gitu mo. Ano eh. Hindi ka big, hindi mo masipyat. Ano siya mag-usap pag maningil?
Nindot yung luto nito, magkapanilap ka ba na? Tila, paak sa ngabil. Ilat ginagawa ng Amerikano, trito sa paak ng habol. Ay, Ano sa to? sakit kayo likod. Yung singot uga ba? Oo. So, hinayang kasi singot sa Pilipinas. Uyo kayong panahon ng Pilipinas. Grabe gid Lahi lagi. ang Amerika. Grabe Lahi ni gid. singot sa Digos. Grabe gid lagi ang kuan sa aircon. Ya, singot ka, singot. Nasulod ka sa aircon. Pa aircon. Bawal na. Sulod ka, bas uga ka ha. Sulod ka. Basa ka, pahit kayo. Pati na home service na ron, nag-video po gano'n. Kina. Home service na, Oo. nag-video po go. Kanan moves. Ipigat at kahit kuhan, wala nang ginasulod sa inyo pa. Ginagawa na nakaagit na. So, pwede na ito nagpitro mo ng kuhan. Wala. Mga hindi, Wala na. tao, Pero tao, git. kabalo jud ko Kung nga. saan din siya, hilak na. Kabalo jud ko nga naagit. Lain gid to no. Wala sa mukha si mo. Wala. Kapila na ko nangayot pa sa ilo dito. Sa dakong kahoy. Di ka pala mag sila to. Tiga taga, wala man. So, ilang pananan. Kita ano mo itong video na ko dito. Kita ano mo itong mga barang, kanto, diwandi, encantado, ano mga kabalo ko, kung matanong ko na kung saan Are. kung saan magka-class na ito. Aray. Ano, sulod ko, Estrada 6. Saan ka kami? Lugar ka, kaya sa advance ako na. Advance Pacquiao. Gawin ko din yun. Mag-open mo balik kung buwan ko eh, Nitan. Mag-open mo balik kung Nitan. Oh, Nitan, ito Nitan. pelutan. Ano man? Ano naman ito na? Ano naman sa cellphone? Eh, di nila manong, naglagay yung mula po file. Di mo lang tinignan. Kung sulod ka, kung bibitin mo. Hindi sa internet mo. Hindi sa may na. Nik-nik. Nadik lang. Alos naman ko doon, cellphone. Oh, grabe yung telepon eh. Nahinay ng kawala mga internet ano, baksak. Yung tungkol sa cellphone, pwede na. Email lang. Postpile. Pwede, regla, wala na ito. Postpile sa cellphone Na natungkol sa wifi, may wifi. Kauna, wala man ko editing ng wifi. Ano nga, pwede na kayo. Oo, grabe yung internet ano. Hinahinay po panira. Tungkol sa cellphone man, pwede na. Download na. Oo. Nele, kuya Bonbon. Yung mga kape-kape ka, tanda.
pa ikuan. Pagkipin sa bong. Ay pagpasa ron ha. Kaya karon ako ma, di sa tamaligo. Patong na bita ko matulog ato. Nya. Nami na mukaw. Nami kay mga idol ay. Ako ning i-share mong video sila Lamba. para nagantag matabangan nga mga tao nga ang ay usbon ang lifestyle itong mga maligo. Dili kayo siguro katambal. Oo. Dapat na yung sabon. Kunya mga idol, lindot kayo akong gibati karon pag may mahuman. Nami ikatulog. Ano na yung sa lingkod? Oh, man Ang lindot. lingkod na ko, last pagkit na. Alas na. Pakapin na lingkod. Hmm. Nigana mo gani matulak mo god. Ah. Muna kinala itulog. Tulog. Muna dili ko mo pa sa lingkod kayo. Para di gud ka kuan at Ini tulak, makaw siya. Di ka hadi ka iro mo. mao. Yang uban mo apil maghilot. Tabang man, tabang. Kaya na. Gadali ay. Ano di kayo ko ni kana mo gud sa ro. Oo, wala na ikon So, sa. dili mapwersa. Oo, Pero ikulog na ka, di ka kagawa. wala. Kasulay na gijar. Grabe kasulay na gid. Mga Kasi nagpakahilot ang congressman. gani Okay na to kiingnan na ikot sa mga. Sisigi kita baga na to. Nag-easy man gud. busy kasi kong One. Eh. Sa may una na to dua. One. Eh. One. One. Gamit. Ang sisi. Gara, oh. Istoryahan mo. Kaya siya mamana ka. Jesus ni maayon na Thank you Lord. just jogging pants jacket. Wala. Hindi ko pa. Thank you Lord. Thank you Sir Eric. Ayan, thank you for watching guys. Nasisar din ako ang gitabangan. Dili lang isa tanan. Kaya di pa matis kalawasan at ang tabangan. So ayan. Mo ni pohon ang ato ang tulay nga maka tabang ta sa uban pang mga nanglan. Oo. Thank you for watching guys. Bye bye.